higala, kumusta? Ug maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa saan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami magapasalamat kanimo og dako. Diin Ginoo, nagapadayon kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Ikaw magapanalangin unta niini nga programa, panalangini kini nga estasyon ug panalangini usab Ginoo ang mga tao nga nagapaminaw nga unta pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa, ato sa aning ibanan o pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Okay, Kuya John, maayong hapon, mo greet ko kuya og happy birthday ni Nanay Rosana. Mag-birthday siya sa iyang ika-64 nga edad ugmang adlaw. Nanay, happy birthday. Unta tagaan ka pa og dugang pa nga daghang mga tuig sa imong kinabuhi aron imong masud-ong ang imong mga apo, mga anak ug kami usab makasud-ong kanimo. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat sad kayo sa inyong pagpadangat sa inyong mga mensahe dinis ato nga programa. Okay, ato ning basahon pastor pangutana man ni. So doon naman tay pangutana ng ato nga kanang tubagon, atong gisarang tubagon ato lang ni ikuan ha kay total kuan masagid pod ganang pahibaw-on mo og tubagon na ang inyohang pangutana. Okay, ato ning kuan, ato ning basahon pa. Sir, sa inyohang programa adunay daghan nga mga huna-huna nga mulutaw sa tao samtang maminaw. Pero lang dili lang gyud daghan sa mga taong gustong mosunod sa gusto sa Ginoo kay adto manggod mosunod sa gusto sa tao. Ang tao na ang bahala. So sakto na sa imuhang giingon nga asa ang langit ug ang impierno, naras imog naras ako. Ang tao na lang gyud ang maghuna-huna kung unsaon niya nga iyang kalag maluwas. Salamat. Okay, salamat pod. Last text nga akong basahon na okay, sir, mga pangutana gihapon ato laning kuanon, ato laning ilain usa. Well, napatay basahon. Kuya John, maayong gabi. Akong ipamalihog dinhi sa inyohang programa tungod kay wa manggoy signal didto sa amo pero maminaw sila si Papa Rocky og si Mama Lita sa inyohang program. Dili mi makadayon ugmang adlaw pa
tungod kay dili manggud sayon ang pagtunga sa bukid kay kusog ang ulan unya delikado ang sakyanan. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pod, no? Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas may siguro, Brother Libby, nga imong malili dinha ang ato nga monitor aron ato nga makuan ato ning hibaluan kung diin gikan nga mga nasod sa kalibutan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Unya maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga listeners o mga viewers nato sa Facebook, no. Karong gabi na gina-welcome mo na mong tanan. Among mga suki o di mo makapadala nga rin namo mga higala og mga mensahe pinaagi sa pag-text no sa mga number namo ni Brother John o diri sa atong comment section mga higala. Na may mga importanteng mga mensahe, greetings or uban pa padangat na diri. Aniya pwede diri sa alang di sa wala pa makasulay og tan-aw sa ato nga Facebook Live, i-search sa inyo higala ang DYCM Bugo Adventist. Anya palihog lang pod atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang mensahe, ang pulong sa Ginoo nga ato nga pagaisgutan ini mga tubag sa pangutana nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Padayon ta sunan mga higala ato na ning sugdan no pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning basahon. Okay, ni si Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino sa pag-send dimog mga heart o pag-pray sa ato nga tulumanon. O niya po Belinda Lohira Tirana. Salamat po no sa pag-love o pag-pray. O niya po si Brother Jedel Peritos. Ang iyang mensahe, good evening, Brad Libby o Brad John. Watching live. May God gabi bless everyone. May gabi ini mo, Brad Jadel, uban sa imuhang pamilya. God bless ninyo tanan diha. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy o sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Salamat kay Brother Ronilo ato ning avid listener. Wa gini absent si Brother Ronilo. Ay gabi mo di Saudi Arabia, Brother Ronilo Itang. Anya ni pa atong tanawon ni apod ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. Good evening mga brad, on air nata. So thank you kayo no sa atong mabtikon nga station manager diha o sa atong CEO. So thank you kayo niyong tanan. Anya God bless you and your station Riverside FM Cebu. O may sa gabi ni Pastor Joel Tirana. Mo sa nagpahiluna nato nga ang ato nga programa mabati po diha sa South Cebu. So kutob diha sa namati sa Riverside FM. Kutob sa naabutan sa tingog sa Riverside FM diha sa South Cebu, sa Dumaguete o uban pang lugar diha sa Negros Oriental. Kinasingkasing manamo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu. So atong programa dinhi sa norte o niya madungog po dito sa South Cebu. O niya makita po sa tibok kalibutan tungod sa advanced teknolohiya karon na ata nag-live mangguda sa Facebook. So tibok kalibutan na maabot sa ato nga mensahe. Eksakto pod ang giingon sa Ginoo, iwali ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan og ipamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Sugo sa Ginoo nga ipawalis tibok kalibutan. So pinaagi sa advanced teknolohiya karon ang mensahe pulong sa Ginoo maabot na sa bisan asang suok sa kalibutan.
tungod nining atong Facebook live. Okay, ato ning ipadayon og basa ni apod si Miliod Silasol. Salamat pod sa paglab og pagpray. O niya po, Brother Domingo Bunukan, ang iya pong mensahe, mayong gabi na usab ninyong duha, Bradley, og Brajon, og sa tanang mainiton nga nagsunod, nining programa ha. Salamat. So, salamat po kayo, Pariduming Bunukan, og sa sakop sa family, og sa tanang tagadaan bantayan. May gabiin nyo din ha, Ninong. Salamat sa inyong pagsunod sa atong programa, Ninong. Okay, ato sa ning tagdo ning pikas nga screen, balikan ta og basa. Ato ning tanawon ang mga naglab og nag-like sa ato nga program. Ato ning basaw na naglab pag-una niya si Brother Ronilo Itang, Belinda Lohira Tirana, Juan Mingo Golyemas, Roger Noval de los Santos, Abner Dualio, Orange Pilayo, Linabog Monchadura Nas, Jojo Cordova, Aileen Katarig, by Jerwin, Leonidas Tayom Sumalinog, o Grigi Abiliana Balayan. Niaritas mga nag-like, ato ning tanawon, niapod si Brother Dodger Raico, niapod si Romel Tumakay, Antonio Iturma, Florinda Manzo, Miliod Silasol, Johnny Mainit, Remedios Deheto, niyasad si Milane Monasilio Sabroso, o niya po si Erlinda Istaura, Ronilo Itang, og Rufino Moreno. So thank you kayo. O niya ato ning balikan, pagbasa mga higala. Salamat po Brother Duming sa paglab og pagpray. O niya si Erlinda Istaura, ang iyang mensahe, good evening to all ninyong duha diha sa station, sir. Og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. Salamat sa Ginoo kay mihunong na ang kusog nga ulan diri sa Liti. Maklaro na ang among pagpaminaw sa mga maanindot nga mga mensahe. So salamat kayo Sister Elinda Istaura. Salamat kayo nga o kinusad ang panahon dia karon ning tuang nung ulan. Okay. Ato ning lantawon diri sa atong messenger mahigala. Nakikuban nato karon si Jimar Kulis Gabaton. Niapol si Dong Sinsar Sumalinog. Niya po Sister Ginaline Lumuntad. Niya siya mensahe, mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Diri lang ko nag-chat, wala na kuylod. Naminaw kami matag adlaw diri sa among balay kauban sa akong inahan. Okay, salamat kayo no sa imong mama diya Sister Ginaline. Nang alang sa itong mga viewers, wag ganin mo ilod mga igala, diri lang mo padangas yung mensahe sa messenger nako ng Brother Libby o Libby Clavis aron atong mabasa ang mensahe kay pwede rin mong maka-chat nga walay load, no? Okay? Ato panintanahon, ni apod si Paul Jan Abalye. Salamat po sa paglawab, Sir Paul. Niya po si Sister Vanessa Maglasang. Thank you po kayo. Okay no? Niya po si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. Muna ato mga nakita higala this messenger nga makaigsunan na to, nag-heart, nag-like, o nag-send, o mga mensahe. So, ato ning tanawon mga higala, niya po si Makrita Roydas. Mami, may gabihin nyo din, Mami. Diha ni Stambungon. Anya, diri atong basaw ni, maayong gabi ninyo, Badlibi, Brad John, musta naman mo, from Felipe Solira, Salamintac Norte. So, good evening ni mo, Brother Felipe.
hinaot pa ang Dios maga panalangin nimo og magdasig sab kanato sa atong pag-alagad nga matiud-anon diya sa Ginoo. Good evening nimo dia Brother Felipe. O niya, Brother Alex Kanyada po dia, may gabi Okay. Atong basahon pag yun ni apod si Evelyn Sandigan Rimolta. Naami pod naminaw pod mi diri kanunay sa barangay Pandanbugo City. Si Boy Rimolta di ay ni pero gikan ni sa Bukidnon. Oy, Bukidnon Mindanao. Salamat kay Sister Evelyn Sandigan Rimolta. Naminaw sila karon dias barangay Pandanbugo. Silingan na dito si Mabon atay payag dias babaw. Anya si Boy Rimolta di ay ni gikan ni sa Bukidnon sa Mindanao ni. Salamat kayo no sa pagpaminaw sa ato nga programa. O niya, pwede gyapon mo higalang makapadangat og maminsay diri nato aron ato nang basahon karong taod-taod no. Kung amoy mga messages diyang importante, padangat lang mo pwede sa among mga number ni Brother John or pwede diri sa comment section nato sa Facebook. O niya, di pa yun, mayong gabi Brad Lib ug Brad John, Brad Dexter, natubag na ang imong pangutana karon tin-aw na kaayo. Ayaw nagbatni ang imong kaugalingon ang pagka magahion sa pagdawat sa kamatuoran aron matarong ang imong pagpanabot sa kasulatan sa Dios. Okay. Salamat kaayo niya. Biin ninyo Brad, badlungon to sa katilingban ang nag-ilis sa number Brad. Membro ni Taning. Siguro kay naamay mga tao yung interesado kayo or nasuya ba ka sa programa or ang Ginoo rin nahibaw kung unsay naas yang unahuna mga higala. Di siya gusto tingali nga mapadayag sa mga katawhan ang pulong sa Ginoo. Di sila gusto nga daghan ang makatan-aw. So munang gihimo na kutob sa mahimo. Pero pasalamat sa Ginoo nga nakabalik ra gyapon ta. Niapon si Ariel Jordan. God bless sa inyong programa. So God bless po Brother Ariel Jordan. So thank you. Kaniya akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Aniya pa day last Brother John na si Sienna Rose Vlog. Mayong gabi po naminaw di ay si Lolo Doro o Lola Ophelia. Si Precious Lara sorry na late me kay nanganta mi. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, adto ta aning pangutana, no? Pangutana ni Patrick. Ang iyang pangutana, Sir, mangutana lang ko sa akong nadungog sa uban. Didto kuno sa langit matud pa nga si San Pedro maoy magbuot og kinsay pasudlon sa gingharian sa langit. Tinuod na, sir, si Patrick ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Patrick sa imuhang pangutana, no? Nga base sa imong nadungog og nabati sa uban nga didtos gingharian sa langit si San Pedro mo'y magbuot og kinsay iyang pasudlon sa gingharian sa langit. Tinuod na, sir? Dili na tinuod. Mga dinahom-dahom ug huna-huna lamang gyud na sa tao. Mao bitaw nga importante gyud unta nga ang tao tuon, magsusi, may tungod sa pulong sa Dios. Pero lahi ang kadaghanan karon kay ang kanunay gisusi ang resulta man sa waiting, ang resulta sa luto, napildi o nakadaog ba sila mo na kanunay gisusi araw-araw. Pero ang tinuod nga pagkasulti, mga kana bang gitawag og mga human invention, mga imbento lang sa tao.
Kay way gipadayag dinhi sa Biblia nga didtos gingharian sa langit ang magbuot og kinsay pasudlon si San Pedro. Nya may gani wa kakadungog sa giingon nila nga ang unang papa sa Roman Catholic Church si San Pedro. Wa kakadungog ana, basig nakadungog ka, daghan na tang nakadungog. Ang tinuod nga pagkasulti, dili si San Pedro maoy magbuot kung kinsay pasudlon didtos gingharian sa langit. Paminawa kini usa ka panahon ni ana si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, naghatag siya og pagtudlo bahin sa pagampo og dinhi sa iyang gitudlo masabtan nato kung kang kinsang kabubuton ang makasulod ang tao sa langit. Dinhi sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, ato ning basahon, nagingon, busa pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit. Timan niya, ang gisulti ni Kristo pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit. Pagabalaanon unta ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian. Ang imong pagabalanta ang imong nga pagabalaanon unta ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Tanawa, kang kinsang kabubuton ang pagabuhaton, ang kabubuton sa amahan. Maunay gitudlo, maunay gisulti ni Kristo. Busa dili na tinuod nga si Pedro maoy magbuot sa taong pasudlon sa gingharian sa langit. Kay ngano man, ang amahan mo'y magbuot ug ang iyang kabubuton pagabuhaton dinhi sa yuta dito sa langit ug dinhi sa yuta, dili kay ang kabubuton ni Pedro. O ni apaw atong basahon sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Nanasa man aning puntuha aning bahina nga atong huna-hunaon nga ang magbuot sa makasulod sa gingharian sa langit si Pedro, nga si Kristo nagsulti man siya nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Busa usa sa mga butang nga gihatag og giya ni Kristo nga atong masabtan kung sa unsa nga paagi nga ang tao makasulod sa gingharian sa langit, mao ni ang pagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Maugyud nay usa sa mga punto o garantiya nga ang tao makasulod sa gingharian sa langit, dili kay ang magbuot si Pedro. Ang tao makasulod sa gingharian sa langit pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. Nanunsa maning kabubuton sa amahan? Kung atong basahon dinhi sa Salmo Kapitulo 40 versikulo 8, ingon niini ang gisulti nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos ko, o ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. Unsa ang kabubuton sa Dios? Ang pagsunod sa iyang kasuguan nga naa sa kasing-kasing sa tao. Daghan lang rong tao nga wa magtuman sa kabubuton sa amahan tungod kay ang kasuguan sa Dios wala diha sa iyang kasing-kasing. Apan kun ang kasuguan sa Dios anaa sa iyang kasing-kasing, kana maunay kabubuton sa amahan ug mao kanay kasiguruhan nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Nanunsa may himuon sa tao kapag ang kasuguan sa Dios anaa sa iyang kasing-kasing, kay mao man ni kabubuton sa Ginoo. Kung atong basahon dinhi sumala sa gisgutan sa Salmo Kapitulo 1 versikulo 1 ug 2, ingon niini ang gisulti. Matud pa, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala.
ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton, kun dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Tanawa ha? Gipamalandong niya. Mauni ang makita nimo o reaksyon sa usa ka tawo nga nagtuman sa kasuguan sa Dios, diin ang kasuguan sa Dios anaa sa iyang kasing-kasing, nagtuman siya sa kabubuton sa Dios, matud pa dinhi anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Kumusta man ang imong kinabuhi karon higala? Imo bang gipamalandong ang kasuguan sa Dios sa adlaw ug sa gabi? Naabas imong kasing-kasing sulod sa imong kasing-kasing ang kasuguan sa Dios aron imong himuon matag karon ug unya, kay nganuman kini mao ang kabubuton sa Dios. Busa ang magbuot, dili si San Pedro, kay matud pa ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Karon, kung ato ning tan-awon mga kaigsunan, kinsa may magpili god sa tao nga aron siya makasulod sa gingharian sa langit? Ay aba, siyempre ang tao mo'y magpili. Kay unang-una sa adlaw unya sa pagbalik ni Kristo, dili man ingon nga masabod pa si Pedro. Kay tan-awa ra gud ang pinadayag kapitulo gisgutan dinis pinadayag 22:12, matud pa ni Kristo, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. So kung imong lantawon nga ang tao pagabalusan sumala sa matag usa sumala sa iyang binuhatan, wa mag-ingon sumala sa pagbuot ni Pedro. Tandaan nato na, busa ang atong mga sinultian, ang atong mga binuhatan maunay madayag unya sa adlaw sa katapusan. Kung imong basahon ang Mateo 12:36 ug 37, pinaagi sa imong pulong pagahukman ka sa silot, ug pinaagi sa imong pulong kananaang mamaluwas ka. Unya, kung imong tan-awon ang Ecclesiastes 12:14, kay pagadad-on sa Dios sa adlaw unya sa paghukom ang tagsa-tagsa kabuhat bisan ang tinago nga butang maayo o dautan. Ang madayag unya ang imong mga binuhatan, dili ang pagbuot ni Pedro nga ikaw malangit ka, ikaw absolut ka sa gingharian sa langit, ikaw adto ka sa impierno. No, mga dinahom-dahom o guna-huna lamang kana sa tao. Busa, gihisgutan mo man, Brother Dexter, kining gingharian sa langit. Unsay imong naa sa imong huna-huna o kasing-kasing karon? Nagahandom ka ba sa pagsulod sa gingharian sa Dios? Kung gihandom mo ang pagsulod sa gingharian sa Dios, ang gitudlo ni Kristo, pagabuhaton unta ang imong kabubuton gikan dinhi sa yuta paingon sa langit. Sunda ug buhata ang kabubuton sa Dios, kay maura gyud nay bugtong solusyon nga makasulod ta sa gingharian sa Dios. Ngani, kung imong tan-aw dinhi, ni ay mga gipanghisgutan dinhi sumala sa Herbiohanon kapitulo 11 versikulo 5, diin gihisgutan dinhi si Enoch nga gidala sa Ginoo didto sa langit. Unya niya unsay basihan ngano nga nadala siya sa langit? Kung atong basahon dinhi tungo sa 11:5 sa Herbiohanon, mao ni ang gisulti dinhi aning bersikulo ato ning basahon. Matud pa, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit. Ang hinungdan ngano nga malangit ang tao tungod sa pagtuo gilalin sa langit, aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, ug siya wala hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Tanawa ha? Sa wa pa si Enoch gilalin gidala dito sa langit, napamatud-an nga siya nakapahimuot sa Dios. Ug wa tay laing makita dinis Biblia nga makapahimuot sa Dios
mao ang pagsunod, pagtuman siyang kabubuton, pagsunod sa iyahang mga kasuguan. Ngani kung imong tan-awon, nga ang pangutana sa usa ka tawo ngadto kang Ginoong Hesus, ingon niya nga ang ingon niya sa kang Ginoong Hesus nga, what shall I do to get to heaven? Tan-awa ra gud niyo ang pangutana sa kanini ang usa ka tawo ngadto kang Ginoong Hesus, sumala dinhi sa Lucas kapitulo 18 kung unsay gisulti din hiniini nga unsay gikuan sa 18 nga na ingon din hiyo. Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Importante ba yun higala? Unya, kanang mga magtutudlo diha, kanang nagwali, nga wa tay labot sa kasuguan, way makatuman ana, pangandam na lang unya mudaan ug unsaon ninyo paglubag ang kamatuoran sa adlaw unya sa paghukom kay moabot magid ang paghukom ug ngano man nga inyong gitudlo lahi sa gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Tanawa, usa sa mga pangulo sa mga relihiyon nangutana kaniya nini nga pangutana, "Good sir, maayong magtutudlo." So si Kristo gitawag the great master, a good teacher, maayong magtutudlo. Higala, aron ka makasiguro nga kanang butang nga imong gisunod o gituman o gibarugan, husto na pagpatudlo kuno sa maayong magtutudlo nga mao si Ginoong Hesus. Ayaw pagpatudlo diha sa imong leader sa simbahan nga imbis tudloan kas pagsunod sa Ginoo, tudloan naman hinuo ka pagsupak. Ingon dinhi, "Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven?" Ang imong pangutana, Brother Dexter, about the kanang gingharian sa langit. Unya, ang pangutana, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron makasunod ko sa gingharian sa langit? Ingon ni Kristo, "Do you realize what you are saying when you call me good?" Imo ba nga gipamalandong o napamalandong ang imong pagsulti na pagtawag nako nga maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kanya, "Only God is truly good and no one else." Hinumdumi higala, bisag pila pa ka kurso ang imong nahuman, imong naabot. Bisan pag ang pinakataas dito sa kolehiyo, nahimo kang summa cum laude, magna cum laude, cum laude. Ayaw gid pagunahuna nga maayo ka tungod kay ang gisulti dinhi, only God is truly good and no one else. Unya gisulti ni Kristo timan niya, what shall I do to get to heaven? Apan gingon ni Kristo, but as to your question, apan may tungod sa imong gipangutana, you know what the 10 Commandments say. Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Nahibaluan ba nimo higala ang gisulti diha sa napulo ka sugo? Ug wa nimo na mahibalo natural. Wa nimo na masunod, wa nimo na matuman. Kaya wa man nimo mahibalo Pero og imo pod nang nahibaluan ang pangutana, imo ba nang gisunod og gituman? Kay ang pangutana mauman, what shall I do to get to heaven? Unya ang tubag ni Kristo about the 10 Commandments, you know what the 10 Commandments say. Mao nang giingon ni Kristo nga ang dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Ang kabubuton gid sa Dios, dili kay pagbuot ni Pedro, dili pagbuot sa tao. Ang tao makasulod sa gingharian sa langit sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana gani, what shall I do to get to heaven? Ang tubag ni Kristo, you know what the 10 Commandments say. Busa kung dunay mga tao nga inyong madungog ug mabati, nga wa tay labot anang kasuguan, wa tay labot sa pagtuman o pagsunod ni ana, kay way makatuman ni ana, hinumdumi, dili ang Espiritu Santo sa Dios mo'y nagasgiya ni anang tawhana, kundili ang kaaway sa Dios. Kay si Satanas wa man magsunod sa kasuguan sa Dios. Usa gani sa kinaiya nga gisulti dinhi ni Satanas
ang kining gihisgutan sa Juan 8:44, si Satanas mamumuno, mamamatay tao. Unya, naamanas na po kasugo, hindi ka magpatay. Unya, wa gyud magsunod si Satanas sa kasuguan sa Dios. Nan ug ikaw ron wa pon magsunod sa kasuguan sa Dios, aw mag-uban ra gyud unya gihapon mo ni Satanas. Unya, diingon na daan ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Unya, wa ka nagtuman sila gagampo Ginoo. Morning nangutana si Kristo sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Mao kini ang angay natong huna-hunaon og pamalandungon. Ang kaluwasan, mga kaigsunan, ato na nang nahibaluan, ato na nang nasayran. Ang kabubuton sa Dios inyo nang nadunggan. Apan kung dili pagani gihapon ninyo dawaton ang mga pasidaan, ang pulong sa Dios, anaara unya ninyo na og ang mga pagmahay sa adlaw sa katapusan inyo unyang mabatunan. Mo man gani nga nagsulti sa 1:24 sa proverbio, ako nagtawag, apan kamo ning balibad. Akong gibayaw ang akong kamot, apan walay tao nga nagtagad. Timan ina, kay tingali bayag mamalibad ka sa panawagan sa Dios. Tingali bayag wa nimo tagda ang pag-isa sa Dios sa iyang kamot. Diin makita nimo mahulagway nimo ang agi sa linansangan sa kamot ni Hesus didto sa Kalbaryo sa krus nga iyang giula ang iyang dugo para nimo nako. Ni ana unyang adlaw, ni adto unyang adlaw, nag-ingon sa sunod nga bersikulo, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Katawaan raw niya mo sa Ginoo, di ta mo lagad sa Ginoo, katawaan ra ta. Nag-ingon sa 28, sila magahimo nga mga pangita kanako sa mga singkamuton o magaampo kanako, apan ako dili magatubag kanila. Dili inaunya ka patalinghugan sa Ginoo. Higala himoa nga karon muduol o mualagad kas Ginoo, kay ang Dios andam sa pagdawat nimo sa bisan unsang kurasa. Andam ang Dios sa pagdawat kanimo bisan unsa pay kasalanan nga imong nahimo, kay siya andam sa paghatag og pagpasaylo alang kanimo kung ikaw muduol mualagad kaniya. Buhata ka na higala, kay ang panahon haduol na. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahinam. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon mga higala. Okay. Niya si LV Diheto. Oy, day, Wing, salamat sa pag-view day ha. Dili siguro kay ka busy kay nag-view man ka unya. Kumusta na lang mo dihang tanan, ni papa nimo ug mama nimo, labi na nimo, lain day fee, gaga jupil, kamo tanan dia. Maayong gabi sa inyo ha. Yung mensahe, maayong gabi po. So good evening, Day LB. O niya po si General Lumuntad, salamat po sa pag-pray o pag-love. O niya po si Brother Moises Alex Leaban, salamat po sa pag-love o pag-pray. O niya ato po nakita si Brother Sonny Sumayang, salamat po sa pag-send og heart o pag-pray. Niya po si Rolando Villa Carlos, mayong gabi sa inyong duha brad. So good evening Brother Rolando. Niya po si Brother Noel Landau Crystal, nagtanaw po siya o nag-pray sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Niya arita sa Pikas alang sa nahidugang nag-love o nag-like sa ato nga program. Niya ito nakita si John Michael Cinco, niya si Jenny Rama Permin, Scout Ranger Senior, niya po si Sister Rosaline Mainit, Saidi Diheto. Inday, may gabi diha Inday, salamat sa pag-view. Ato pong nakita si Brother Serwin Orsal, niya po si Rim Pardelio, Rolando Villacarlos, niya po si Brother William Tadlas, niya Sianaya Sien,
Layusa, Ilvi Diheto, yapon si Erixa Sinoy, Ariel Jordan, Tiana Fit Etang, niya po si by Jerwin, Leonidas Tayom Sumalinog, o Reggie Abiliana Balayan. Dito sa Pika Sigala atong tanaw ni nag-like. Okay, atong nakita din si Romil Tumakay, yapon si Antonio Etorma, Florinda Manso, niya po si Joel Ramos. Ato po nakita si Brother Noel Landao Cristal, Tata Likay-Likay Sanglitan, niya GF Jipongski, niya Tumaylo Leonard White, niya po Mary Grace Mungkada Mainit. Okay, mo ni ato mga nakita higala sa pikas nga screen. Niya po si Brother Wilfredo Pobadura. Brad, mayong gabi Wilfredo Pobadura ni. Greet ko kang Andy Noval o Isagani. Okay. Nialang po sa tanan nga nagamit o mga sound system karon o mga naminaw atong gina-welcome sa atong programa. Okay, padayon ta mga higala ato ta sa unahan, no? Okay, yun sa to paghanay niya, Brother John. Ang iya ani Brother Libing nga pangutana nga tinuod ba kuno ning iyang nadungog og nabati sa uban nga si San Pedro kuno mo'y magbuot og kinsay makasulod didto sa gingharian sa langit. Ngayon niya tinuod ni, sir? Okay, dili gina tinuod, no? Sa direct nga tubag dili gina tinuod. Nga naman si San Pedro dili na siya maghuhukom. Usa na siya tao nga hukmanan under sa paghukom sa Ginoo. Kay ang tanang tao mahigala moatubang na sa hukmanan sa Ginoo. Tarugong basahon gyud dinhi ang nakasulat sa dinhi sa libro sa Korinto. Ikaduhang Korinto kapitulo 5:10. Kay kitang tanan apel San Pedro o bisan kinsang tawhana ni kalibutan kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag usa magadawat sumala siyang nabuhat siyang lawas maayo og daotan. Dili ta kang San Pedro mga tubang. Adto ta sa Dios mahigala. Ingon ni nga kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Uy, atubang kita dito. O niya, ingon ni, ang matag usa magadawat, sumala siyang nabuhat. O gusto nabuhat na to, matarong, nagkinabuhi bakang matarong, siyempre, pantong kas langit. Pero dili San Pedro magbuot, ang imong mga buhat, maoy mo determinar nimo, og asa tapadong langit bag impierno. Kung nahiuyon ang imong mga buhat sa kabubuton sa Ginoo, sunod kas mga sugo sa Ginoo. Kay ang pagsupak sa sugo sa Ginoo gitawag nagsala. Sala na ang pagsupak sugo sa Ginoo. Kung nakita sa Ginoo nga ang imong kinabuhi tinuod nakasala ka pero naghinulsol ka sa iyong mga sala, ang atong mga buhat karon mao'y mo determine na to malangit bata o maimpierno bata. Kung nagsupak tas kabubuton sa Dios mga higala, ang atong mga buhat, ang atong pagsupak mo na mo determine na to kung asa ta padung tas impierno. Di si San Pedro mo'y magbuot mga higala. Usa naman to siya sa apostol. Ang tanan maatubang sa hukmanan. Sige, huwag maingon ang tanan maatubang sa hukmanan ni San Pedro. Malanoy. Adto tas Ginoo. Atubang ta mahigala. Gani, kung atong basahon, sugdon sa 12, ingo 13, 14, kini maong katapusan sa butang ang tanan na dungog na,
kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Moingon sa 13, ang tibuok katungdanan sa tao ang pagkahadlok sa Dios ug pagbantay or pagtuman sa iyang mga sugo. Imo, ako, ato ng katungdanan higala. Isip kita tao nga binuhat sa Dios, katungdanan nato ang ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Doon gayong 14, kay pagadadon ngadto sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom. O yung ato ding mga buhat, daduna tanan ngadto sa paghukom. Mo nang ato yung tunan ang Biblia aron mahibaw tahigala kung ang atong mga buhat nahiuyon ba sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang Biblia maghatag nato nig kasayuran kung unsay angay natong buhaton aron ta maluwas o wa tay tuon sa Biblia. Manganghalang niya tang maimpierno ta. Bintaha ning nagtuon ka sa Bible, pulong sa Ginoo kay makahibaw kag malangit kag maimpierno. Atong basaw na, ang 12 naghisgot nga katungdanan nato tumanon ang sugos Ginoo. Ang 14 nag-ingdinhi, pagadadon nga tustubangan sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom asa dalhon ngadto sa Dios, dili ngadto ka San Pedro. Ngadto sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang maayo o kung bisan ang daotan. Dalho na, accurate na, nakita si Ginoo ang ato nga mga buhat, bisan pa ng mga pulong migaws tumbaba, bisan pa ng atong ginahuna nga di maayo, dalho na atubangan sa paghukom og magadawata sumala sa atong binuhatan. Kung nauyon ang atong gibuhat sa kabuton sa Ginoo, sigurado nga makapasar ta. O niya, unsab ni mga buhata nga dili paadto sa langit. Unsay mga buhat sa mga tao nga kanang buhata di kapasar ngadto sa langit. Atong basahon na sa nakasulat dinhi sa libro sa Korinto. Atong tanawon ang gi-record sa balaang kasulatan dinhi sa unang Korinto 6:9 og bersikulo 10. Paminaw ako basahon. Mao ni mga buhata higala nga kung gihimo nato ni kay taw hukman man sumasyo na buhat. Walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan di makasulod sila sa Dios. Tinuod na, daotan gani atong buhat di ta kasulod sila sa Dios. Ay lambungin yung kaugalingon. Ang mga taong makihilawason di makaadto dito. Nagsimbag mga Dios-Dios kana mga ribulto di padtuon dito sa ginarian sa Ginoo. Ang mga mananapaw, ang makighilawas sa isig kalalaki o isig kabay kana magunay, delikado na di pud padtuon dito. O mga kawatan, o mga hakog, o mga palahubog, apil yung palahubog, delikado kayo na. O tigbutang-butang, o mga balapason sa balaod, dili makasulod sa ginarian sa Dios. Mauning mga buhata na sunugonon sa impierno ang tao kung nagbuhat ani, tanan nga malapason sa balaod sa Dios, dili pasulod sa ginarian sa langit. Naas Biblia, gisulti na sa Biblia higala. Klaro na, o niya karon, pangutana, unsa pa gini mga buhata nga di padto sa langit? Kay ang malinapason sa balaod di man padto dito. Bini sa Isaiah 66, 16 o 17, naghisgot dinhi nga kay paganad o kay naghisgot dinhi nga sa adlaw sa paghukom sa Dios, iyang hukman ang tao pinaagis kalayo o daghan o niya ang iyang mapatay. Manigisgutan sa Isaiah, nagisgot ang paghukom sa Dios sa katapusan, kalayo, impierno, mga higala. O niya gaingon ang bersikulo 7, kadtong nagabalaan silang kaugalingon, nagaputli silang kaugalingon, nagasimbag mo Dios, nagkaon og karning baboy mga dulumtanan,
silang tanan dunganon paglaglag sa Dios katapusan nag-ingon ang Ginoo. Ang Dios pamulong ana. Muna matuhan nga di patog langit. Apil di na nagtaon sa bilis Ginoo. Tanan nga naglapas sugos Ginoo. O sa may mga sugos Ginoo. Kananas na pulo ka sugo. Ikaapat ka sugo diha ang adlaw Sabado. Sugo nas Ginoo. Ang gingon ni San Pablo, tanan nga malinapason sa balaod, di makasulod sa ginan sa langit. Asa man na silang mga tawhana. Atong basahon, pinadiyag 21, versikulo 8. Asa din na ang mga taong di makatong langit. Naingon ang versikulo 8, apan alang sa matalawan, og sa madili matinuhoon, alang sa mamalaway, mamumuno, makilawason, mga lumayan, mga magsisimbag Diyos-Diyos, ug ang tanang mga bakakon. Kinsa man mga bakakon? Unang Juan 2:4, ang tao nakailag Dios apan wa magbantay siya masugo, bakakon kining matawhana ug wa ang kamaturan. Kinsay ang unsay angay sa mga bakakon? Kadto mga tao nga nakailag Dios pero wa nagbantay sugo. Atong ipadugbasa, ingon dinhi ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Gisgutan sa Biblia, impirno di ay ang sangkuan unya sa tao higala nga nagsupak sa sugos Ginoo sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. So ang atong mga buhat na higala maoy magbuot kung malangit batag maimpirno kay hukman man ta sumala sa atong mga binuhatan. Kung atong mga buhat nasupak sa sugos Ginoo kabutos Ginoo, ang atong mga buhat may magbuot natog asa ta paingon. Maimpirno ta kay nagsupak tas kabutos Ginoo. Apan kung nagtuman ka sa Mateo 7:21, si Ginoo na ingon, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginarian sa langit. Di tanan nga ampo, nagtawag, nagsimba Ginoo padtuon dito, kisa ni padtuon ang nagtuman sa kabubuton, ingon niya sa akong amahan nga nasa langit. Ang matinumanon di ay paadtuon dito higala. Wa may ingon nga aprobahan ni San Pedro ang nagtuman sa kabuton sa Manili kay tuman sa kabuton Pedro. Munang giingon nga si Pedro ba ibagbuot, malangit batag maimperno, pasundos langit, umusod sa langit. Adili ang ato mga buhat may magdetermina to. Kaya ang pagtuos langit ang matinumanon, mato pa sa ito nabasa. Kinsa maning mga taong matinumanon sa kabuto samahan. Sa Salmo 119-140 nagisgot higala, ang kaubuton sa Dios mao ang pagtuman sa mga sugos Ginoo. O niya last na kong basahon, pinadayag Revelation chapter 22 verse 12 gayon dinhi, blessed are they that do his commandments, that they may have right to enter right to the tree of life and may enter into the gates into the city. Bulahan sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios kay sila lang ang may katungod sa kawis kinabuhi o pagsulod sa syudad agis mga portahan. Ang matinumanon patuto masinapakon pagalaglago ni galawa. Ano man tayo time sa di pahingpit tapos na itong talamanon ni ang atong timisog. Mga higala nagampo kita, dalang tanan ug mahigugmaon nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin.